It's my life. Lazy. It's my Go. Why guys, come back to vlog ni Kokoy. Itong kinain ko, niluto ng mama ko. Masarap ng kanyang lasa ito. Pero ito ngayon, ang init ng lugar natin. Makapaningot guys. Yan naman. Makapaningot siya kay init, wala may ulaag, hapon ra. Guys, no? Bye. Uy. Bye. Mukbang ka? Oh, Ano sa man yung sudan? baboy. Tikman natin guys, masarap ba? Masarap. Good. Yung school na kano? Ano sa agaduha? Tinder. Kibawa ka masot sa mga ngalan. Gamay? Isa may nga sa imong teacher. Teacher Nova. Nag-behave ka sa school. Ano sa man yung mga ani? Samag. Kay? Dagma. Ano kula? No? Nadagma kay? Kiat. Da. Mo na din yung bagong nga bay guys. Katong sa una nga vlog na mo. Kuhan pa to siya nga balay. Kanang gamay ra to pero gubaon. Pero kani siya. Dili mo siya ingon nga nindot. Pero mas worth na kay. Marag medyo dako na siya. Dili na may piot. Di ba koy? Nganong karon naman taga vlog koy kay. Naguba to cellphone dahil gabagyong audit no. Nga karon okay na. Maka-vlog na ta. Yung may kasulti nimo sa mga guys. Ha? Nasultin ako sa mga guys. Yan lang. Kain pa ko. Giving out namin ninyo guys. Wow. Good boy. Wow. Sana all. Sabi yung gibuhat sa inyong room while nag-eskwela ka. Pag klase ninyo, sabi yung gibuhat ito. Mag-drawing, may mag-color, may mag-play, may mag-story, may pag mag-pray. Ka-memorize ka sa inyong pray. No. Di ba dali ra man ka maka-memorize, ka-memorize kini kag mga verse sa Bible. Bible story. Katong nag-Bible verse mo ba, di ba naka-memorize o kato? Bible story, gani. Nga. Di pa ka memorize yung pang-G di ay. Ha? Wow. So yummy. Klase na mo yung kasunod ugma, guys. Martes. Klase na mo. Kay ang Monday kay holiday. Saan holiday? Way klase. Ang sa English na lang udto. Ang sa English na lang udto nga mas eskwela. Afternoon class. Ano class ka ng buntag? Morning class. Bye! Come back my channel. Kiling-kiling. We'll be right back.